Maring, kanang may hapon ni mo dira. Uy, may hapon po Maring. Kung saman, kung saman ko yun ako. Ano kanang? Alam mo ko, kwarta Maring di. Kaya kung saan man mo. Nung, kuan lagi ako lagi kinamangguran ba kay ginantan manggod eh. Wala ko ang palipambal. Pila na yung hulman. Dako gid unta kay wala man gud ko'y trabaho akong bana dahil palit na mo usudan ba kana wala man gud pud mi pagkaon. Sure dara Maring, uy, pagtaro, uy. Daghan na ba kung nadungog Maring, nga sikag panghulang din, wag kay bayad-bayad. Dili uy gibaryan man gud na ako gud nagstorya na man. Tanawa kay hada. Ako mga listahan diri Maring, taas na kay mga utangan o. Tanawa na o. Oh, wa pa jud ko kapaningil ng mga utanganan na o. Pero wala man Saon man na. Maring. Lagi. Ang ako ba nga, nakadungog na ba ko nga, sikag pangutang sa ubang tindahan niya, dili ka mo bayad. Mubayad lagi ko Maring bisan pag kuan Maring ugma dayon Maring basta makatrabaho to akong bana Maring. Pila day mo utangon? Ako lagi Maring mga 2-5. Kay ako man gud Maring wala may kaon Maring maluoy ka sa anak Maring. Tanawa kong tindahan wala yung sulod. Pero Maring ibayad lagi day nako ugma Maring wasa makasweldo to akong bana Maring. Kay Saan man ako? Uy, daghan kayo. Daghan. Di kong panilngan. Panilngan niya. Bayad Ang lagi tindahan, ko wala yung pag yung Maring. sulod. Sige. Pautangon ta ka. Pero saan ugma ko bayad yun ka. ugma lagi ugma dahil magkasweldo to akong bana Maring ani din ko nimo Maring. Luoy kay kas nga tanan. Oh, grabe na kay mong pakiluoy. Ilang gud Maring ay maluoy ko Sige. ka Maring imo baya nang binata ng akong kinamanguran Maring. O sige, pautangon ta ka. ka. O sige, pautangon ta ka. Ay, nako. Ano po si Marites? Pangutang na po siguro na. Hindi mo nga sa kinabuhis kasi pangutang. Trabaho, wala na niya, no? Well, hopefully, kay bayan na po siya. Loy, po niyang giutangan. Huwag mo bayan. Wala ka balik ito. O, prani o. Kana kay Buyan. Ingani o, ingani o. Dito doon. Ito ka, Bes. Hindi na lagi ka. Kuan ba? Kailan man ay? Ano na utang? Utang siya na ako. Kahapon. Duha na ta, Bes. Kung ba na issue yun niya, mag-umi-umi, ba na siya? Dili gitawagan ako di siya matubag. Katusiya, grabe yun siya ay baga, issue na ako ay. Utahan ko dai kaniya? Nani, utang na siya, tulo na lang ka to, iwa pa na yung kuhan. Ingin siya, ugma, wala wala ugma, Uy, wa. ako ba yung giutang? Utang, di ba na utang man? Isa ni pila yung utang ni mo? 2005. Kung 3-5, mga punto, ginamot, uy. Saan naman ako eh? Ano naman eh? Kita pa ba na yung maulaw ko eh? Dili ba yung dili ba yung ako magpautang kay ningon di siya na ako nga kanang kuan kanang mubayad gyud daw siya pagkaugma. Namubos siya naluoy man pug stupid. I'm sure, Bes, dili ra kita yung giutangan. Awa, wag ito ba na giutangan ko, di ka, giutangan gito. Hindi na kay kusig panawag niya, wala gyud siya nitubag. Hindi ta kay diri. Uy, white sand pag yun. Nani gyud, basta ako'y mapili. Wala angay problemahan kay wala nakapabuk na ko diari. Munang mag-enjoy na lang ta. Maglingaw-lingaw ta. Ayaw ka balak ka. Ako tanan bahala nimo. Hala, na jits kay diri mads. Uy na ka. Hala, Kasi mo kanindot, gusto, uy. ha? Basta Hala, ako'y karon pag yung bahala kasulay nimo. diri ingin ani mads Malingaw ay. jud ka. Mads, picture sa ko mads bi. Karon pa jud ko kari ingin ani white sand mads. Dili mas picture ko mads. Tarunga ka ng masuya gina atong mga silingan. Kana kung sexy tatanon mads. Kana sexy po kita mads ha. Okay. Uy! Ako dyan mo nilibre nimo ha? Uy, tawd jud ka mads. Kuan kanang tingnan ako. Pero makuha, may masaro social pag mads social tanawon mads ba. Okay, then waki-waki. Okay. Uy, nabre ato mga kauban ko. Ay, pero sila. Uy! Asa na pinakang cottage ka? Ano po ng mga food dito? Nangano na mo? Ngayon, giginahan mo sa itong mga pagkaon. Kaya dili pa mag-order ako. Lami na ka man.
Okay lang. Pero basta makulangan taon niya. Pero order na lang daan. Pag-istorya lang mo ha, ako'y bahala. Ako'y bahala tanan. Konsensya eh. Yutangan ko dito. 3 years. Kakang 3 years. 3 years. Wapadyo ko na bayaran. But lang. Ano? Si JJ mo na. Asa good? Akong ano. Pagkaking na. Paningo na to. 3-5 ba yan? 2-5 Yawi kayo. Yay, kinasiya. Ay, hiya. Utangan pa nung imangiso na to. Kaya, awan na kong init. Siguro ba kayo mga utangan karon kay mo kay nasakupan. Atuon na to. Ay, paningo na to. Nabaulawan ginagsiya. Awa, ako maglagot ana ah. Pag-aago kay niya no. Nakapakolor. Para ninyo. Atuon na to eh. Wala. Atuon na to. Uy, Jay. Kachut lang, Jay. Nakaiutang na ako 3-5. Oh, ako amiga, utangan ko din mo. Sabi ni Jay. Ay, kanang, kuan, kanang, wala pa mang kuy kwarta. Good, kanang, iyara gali kong gikuyog di ari, gilibre raman kong ko niya. Magpaabot ng good ko mo, kaya wala mang kuy kwarta. Ni Jay. Dili mang good, kaya wala mang good may kwarta. Gikuyog Paningin naman na kong ko best. di Kaya ari. ano ka na makalulo eh. Bayad kapag kaugma. Dili, saan man na nato mo nga wala mang kuy kwarta, wala pa man minghatag akong bana, magpaabot pod mo. Dili mang mag-inaana, kaya dili man kumuba, dili man tamo daganan. Bayad man tamo. Patay pa. Kano sa siya nakautang? Ako 3 years, magpaabot pa? Dili, ikaw wala mang bukan na ningil good. O sa unta ka maningil, Eh, unta ka. Jay, kabalo pa lang. Ayun, sagla ka, Jay. Kabalo pa lang ka, Jay. Ako may naulaw, Jay. Ikaw pa'y utangan. Mag-permit ko paningilin mo. Ito ko, Dili, o sa tukod unta mo inyo kung ipaningil, gatuogo ko nga, maring ragutan, gatuogo ko nga, dili na, dili na, kailangan magbabayad. Dili ka, o sa tukod mo, magpaabot mo, kaya wala mo ko'y kwarta, maring ayaw ka wala ka maring, dili ka angay maginaanan ako sa Awa, maling, mapag-iso. Bayad na ko nito. Awaran, mapag-iso. Dili ka angay maginaanan, dili ikaw po Naulaw kay kunin mo, Jay. Ikaw may dapat utangan 3 maningil na years. ako, dili Ikaw oy, may iso. ikaw may dapat maningil na Oy, ako, kaya Maring. Oy. Maring kanang Dili, oy. Di ba ikaw may magbayad karon? Kanang bayari lang sa sila maring. Dili, manggod, ikaw ang mubayad, good. Ikaw ang mubayad. Mahal, iPhone. Ako kay siya sa tanan. Magbuot, nagkakasukuan niya. Uy, ako sorry kay Jay. Ako'y naikog, Jay. Nani na rin mga utangan. Mapay-isog. Kahilas. Napakadali na magpauwi